Check, mic test. Maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag, palihog ko og sulti sa imong abay. Maayong buntag. Salamat sa Ginoo. Murag nakabsan ko og gininhawa, usahay aning maskara og kaning face shield. Pero salamat sa Ginoo nga kita makadayeg na usab sa Dios, pinaagi sa pag-awit sa iyang mga alawiton. Salamat sa praise and worship team sa pag-lead kanato. Ug bisan pa sa pagpaminaw sa iyang mga pulong karong adlaw. Ug nang hinaot ko nga kamo nga naa diha sa inyohang panimalay who is watching online, ug kita usab nga naa dinhi sa GCAF, mapanalanginan gayud sa pulong sa Ginoo nga ang mga pulong sa Dios mutisok sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug moresulta kini og kausaban sa kinabuhi nga magahatag og himaya sa ato ang Dios. Atong iduko atong mga ulo ug magampo kita. Among halangdon nga amahan ang pagampo namo o Dios nga sa tanan namo pagabuhaton ikaw mahimaya ug ikaw mapasidunggan. Samtang kami o Dios magatuon, magapaminaw ug magapamalandong o Dios sa imuhang pulong. Akong paghangyo nga lamdagan mi nimo pinaagi sa gahom sa balaang espiritu kay ug wala ang imuhang kaalam o Dios. Wala usab kami mabuhat niining kalibutana. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Kung naa ka mo'y Biblia, palihog ablihi sa Mateo 26 atong mga kaigsuonan sa ilahang panimalay. Palihog pod og abli sa inyohang Biblia diha sa Mateo 26 aron atoa gayong pamalandungan ug makatunan ang pulong sa Dios nga naa sugod sa bersikulo 69. 69, taas-taas gyud ni ang Mateo 26. Apan og ako sukad kadtong semana nagsigi og paminaw na kay mao naman kini ang climax no sa istorya sa kinabuhi ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Pagsugod nga diin gitawag nato nga Passion Week, and at the same time haom kaayo siya kay pipila na lang ka mga adlaw magselebrar na pud kita sa Holy Week. No? I think karong semana magsugod April 1 magsugod ang Holy Week. Ang pulong sa Dios nga ato ang pagatun-an karon kay ako ang gitituluhan ug sa dihang masukmatan ang atong bakak sa kamatuoran. Ug nag-notes mo last week murag ako alang gibaliktad adtong title sa wali ni Pastor David nga kung ang isalikway ang kamatuoran sa bakak. Ako lang siyang gibaliktad kay murag haom man gayud kaayo siya sa panghitabo sa kinabuhi ni Pedro. Sada kay ni nga parte sa kinabuhi ni Pedro kay gwapo kayo ang gisulti sa Dios o sa eksperyensya ni Pedro ni ining panahon na. Og nakakita mo sa picture nga tupad ni ining ako ang sa titulo, mao ni ang salida nga many of you have watched The Passion ni Mel Gibson. Unya samtang maghuna-huna ta sa nawong ni Kristo, perminti ang kini mo'y mugawas nga nawong nga aktor nga si Jim Caviezel. No, dili na siya si Jesus ha, si Jim Caviezel na siya, maayo siya aktor. Unya samtang ako nagapaminaw sa mga pagwali og nagabasa sa pulong ni Mateo dinhing dapita, ako ag yung permente mahulagway musulod sa akong huna-huna kay kadtong panghitabo ni ining salidaha. Kay matud pa sa mga scholars, usa kuno siya sa the more accurate nga depiction sa kadtong week or mga adlaw nga diin mamatay na si Ginoong Hesus. Patsada kayo, in fact makahinumdum din ko, this was shown the year 2004. Unya excited kayo ko mo tan-aw niini ug samtang galantaw ko niini manimbawt ang ako ang balahibo tungod kay gihulagway man gyud ang grabe nga kasakit nga giagian ni Ginoong Hesus. So kadtong mga sumusunod ni Ginoong Hesus nga maglantaw niining salidaha, imuha gayong ma-appreciate kung unsa ka maayo ang Dios ug unsa ang sakripisyo gayud nga iyang gibuhat didto sa krus.
Apan kung ikaw wala gayud nagasunod og dili nagatuo kang Ginoong Hesus, mura ra pud siya og salida nga grabe ka daghag dugo og daghan nga thrilling nindot, no, ingon ana ra pud. Pero lahi siya nga kung ang usa ka magtutuo gasunod ni Ginoong Hesus, nagalantaw niini kay murapod ug ang imuhang kasing-kasing gisamdan kay kabaluman ka nga si Ginoong Hesus nalansang didto sa krus ug ning sunod siya, ning obey siya sa sugo sa iyang amahan kay kita makasasala man ug gusto luwason sa atong amahan. Ang problema karon kay ganahan mangyud kaayo ko mulantaw aning salidaha nga the moment gipagawas siya. Lami kayo yung paglantaw. Lami kayo ang ako ang gibati. Ang problema nako kaya akong gigamit nga DVD sa paglantaw, pirated. Nakasulay na ba mo og ingon ana? Nga kanang mura bitaw naa kay gibuhat nga butang nga murag lami kayo, pero ang imuhang pamaagi sa pagbuhat niya ng butanga kay murag dako kayong question. Akong kasing-kasing murag haduol kaayo sa Ginoo, pero ang pamaagi nga diin ako nilantaw aning salidaha, pirated, paita, kinawat. Mga igsoon, kabalo mo nga ang movie piracy during this time, matud pa sa CNBC. Last year the Global Innovation Policy Center estimated that worldwide online piracy, sa movies lang ni siya, mga salida, cost the US economy between $29.9 billion to $71 billion in lost revenue each year. Ingon na di ay kadako. $1 billion pagyod mga igsuon. We sometimes think nga, inosente raman ni kanang mag-download bitaw ko og torrent og uban pa og mopalit kog mga DVD diha sa kugon dapita. We often think nga murag gamay ra bitaw ni. Kalingaw ra bitaw ni, habi lang bitaw ni namo sa pamilya. Wala ta kabalo nga sa tibuok kalibutan nagpatong-patong di ay kadto og apil ka og apil ko kaniadto niining pagkawat around $29.9 billion to $71 billion. And I think this is not just one area sa atong kinabuhi. Ayog kabalaka igsuon, dili lang ikaw ang nakakommit niini. I think many of us, almost all of us dinhi sa GCAF nakakommit og ingon ani nga sayop. Unya ako nakakommit ko niini, unya hilabihan gayud ang ako ang pagrepent. Dili lang sa salida, bisan pa sa mga softwares nga atong gigamit, mga games nga ato ang gidownload sa ato ang mga computer, o bisan pa sa music nga ato ang gina-download, na ana siya mga igsuon. So dako-dako pagyud ni. But then this is not just one of the ethical things nga ato ang ginaagian, mga ethical issues nga ato ang ginaagian sa ato ang kinabuhi. Let me give you some of the ethical questions nga many times kami nga mga pastor ginapangutana or mga leaders nato sa GCAF gipangutana og ingon ani nga mga pangutana. Some of it are hypothetical, kanang ingon bitag, what if, pastor? Or that is a hypothetical question. Some of it murag hypothetical kuno, pero naay sulod sa kasing-kasing nga gusto buhaton anang tawhana. So kinahanglan gyud kami og kanang kaalam and discernment from the Lord. Ug unsaon pagtubag or bisan kita nga mga wider group leaders, kinahanglan ta og discernment on how to answer these ethical and sometimes hypothetical questions. Naay mga questions about white lies, no? Ingon ani ba wider group leader, kanang nakautang manggod ang ako ang mamagpapa, dako-dako og utang. Unya naningil naman nas tubangan sa portahan ang maningil og utang. Unya gadala pagyud og kanang pistula. Unsaon man na ako lugar isultis tinuod nga naa akong papas ug mamas taas. No? So those are hypothetical questions and sometimes naana siya unod, no, nga mga pangutana. We are also asked about divorce, no? Alangan man be kulata man ko sa ako ang bana. Kanang di na gyud ko mapurma og pagkulata.
mas maayo na lang gyud nga dapat naa nagyoy divorce dinhi sa Pilipinas, no? So those are some of the hypothetical nga mga questions nga usahay ilabay or some of us have been asked that kind of question, di ba, mga kaigsuunan? Or we have questions about abortion, or we have questions about taxes, mga ethical issues na kung dili ko mohatag gamay ra bitaw na mawala unya ang ako ang negosyo o uban pa nga mga panginabuhi sa akong mga anak ug uban pa. And these are some of the ethical questions nga many of us are being asked, mga Kristohanon ug mga leaders sa church, sa GCAF. And one of that kay kinig yung piracy. In fact, I believe nga kining piracy kay murag dili kayo nato ginapangutana, no? Usahay mao ni ang mga sala nga murag ginaalaw lang nato kay okay ra bitaw na, gamay ra bitaw na. But many times mga igsuon, when ginapangutana ako og ingon ani nga mga pangutana, labi na og mga hypothetical questions nga what if, many times I would often ask back, or pirmi gyud na nga murag nagaampo ko sa Ginoo og nagapangayo og discernment kung asa manigikan nga mga pangutana. Unya, permente ang ako ang pangutana balik kay ngano man nga kung kining tawo ga pangutana sa ako og ingon ani nga mga pangutana, naabot man siya sa sitwasyon nga murag mubuhat na siya og sala. Mga igsoon, dili lang man ni siya automatic nga nahitabo nga sitwasyon sa iyang kinabuhi, either tinuod man or hypothetical man, naay mga previous decisions nga gibuhat kining tawhana or kining bayhana nga nganong naabot siya sa ingon ani nga sitwasyon, di ba? And many times ikaw murag na-trap na sa usa ka sitwasyon nga ang hunahuna nimo, ang ako alang yung lusot kay kini akong buhaton, nga usa siya ka ethical but sinful decision kay gagikan man siya sa imuhang desisyon sa una nga puno usab sa sala ug wala nato gipangayo sa Dios. In the first place, I would ask, nganong naaman ka ana nga sitwasyon? In the first place, nganong naaman ka ana nga relasyon? And oftentimes we look back and we see nga naatay ginabuhat nga dili kanang haom sa kabubuton sa Dios kaniadto, sala. Maunang naabot kita sa sitwasyon nga murag mupili usab kita og sala. Nanganong ato maning giistoryahan mga igsuon? I'm telling you this because in our journey towards Christ likeness, matud pa sa pulong sa Dios, ang tinuod nga Kristohanon, ang iyahang purpose dinhi sa kalibutan, kay diha man sa pagtubo o pagkahamtong aron mapariho sa hulagway ni Ginoong Hesus. I believe the journey of Christ-likeness, mga igsuon, is a journey of awareness. A journey nga kita magbantay, makahibalo, awareness. Number one, kung kinsa ang Dios. Growing in the knowledge of God. Kung kinsa ang Dios, unsa ang iyahang karakter, unsa ang iyahang attitude, unsay iyahang gusto ipabuhat kanimo, ug unsa po'y dili niya gusto ipabuhat sa iyahang mga anak. It is also a journey of awareness sa atoang mga kaugalingon. Kinsa man ko, unsa may ako ang weakness ni ining kalibutana. Unsa may mga butang nga makapababag sa ako ang dagan ni ining kalibutana nga not necessarily sala siya apan makababag siya sa ako ang pagtubo diha kang Ginoong Hesus. And third, our journey towards Christ-likeness is an awareness of the things around us. Sa mga panghitabo ni ining kalibutana nga to a point nga maunang mo make sense ang ginaingon ni Jesus nga magbantay kamo,
moingon si Pablo nga magbantay kamo kay daghang panghitabo dinhi sa kalibutan nga kung dili kita magbantay mura kita og gakalot sa atoang kaugalingong lubnganan nga matrap kita. We are to be aware of the people, aware sa attack sa enemy kanato, aware most importantly of the persecutions that are coming into our lives. Again, mga igsoon, ang persecution ni ining kalibutana sa mga tinuod nga mga Kristohanon is not a matter of if, but it's a matter of when. And the Lord calls us to be aware of all of these things aron dili kita makuratan inigabot. Kay usahay ra ba sa panahon nga dili kita andam, maupod ka na ang panahon nga dali ra kayo ta mubalik sa ato ang mga unudnon nga ganahan. Dili ba? Mga unudnon nga temptasyon, dali ra kayo mubalik kung dili kita mangandam. Mga igsuon ni ining panahon na sa istorya sa kinabuhi ni Jesus, kauban sa iyahang mga disipulo, mauna kini ang panahon nga murag ning tunga ang focus ni Matthew. Murag kung salida pa, naay scene nga nahitabo diri, naapoy scene nga nahitabo dinhing dapita. Gwapo kayo ni siya nga panghuna-una. Last week, nagaistorya kita kang Jesus Christ, dinhing dapita, naa sa panimalay ni Caiaphas the high priest, nga diin si Jesus, panghimakakan, butang-butangan og mga istorya nga dili gayud tinuod, bakak, ilang gibaylo ang kamatuoran ni Jesus sa bakak aron lang matagamtaman nila ang murag kalami sa ilahang gibati nga ang mga sila mao'y ruler of Jerusalem. Tungod lang sa power struggle, ilahang gibaylo ang kamatuoran sa bakak. Naa dito si Jesus, unya gisugdan na siya og kulata, giluwaan o gisumbag na siya, makahinumdum gyud ko atong mga graphic kayo nga mga events didtong salidaha, murag mas maayo siguro nga mulantaw ta ato balik during the kanang unsa ni Holy Week. But that was the first scene. But if you would look or trace back ang kadtong duha ka scene nga karon atong pagasuryahan si Pedro, if you trace back gikan kadto sa usa ka scene didto sa Garden of Gethsemane nga gaampo si Jesus unya ang iyahang mga disipulo tulog. Mubalik sa dili aware ang mga disciples kung unsay nagakahitabo. Maunang ingon ana ang ilahang reaction. Many times Jesus have told them nga mamatay lagi ko unya ikatulong nga adlaw banhawon ko, pero wala lang kadto sa ilang hunahuna, murag mulusot lang sa pikas dalunggan ang uban nga mga pagwali ni Ginoong Hesus kanila. Hayahay sa panahon nga nag-struggle si Jesus, sila ang ilang hunahuna magpahayahay og matulog kay tinuod man gikapoy man gyud sila. Ang problema karon kay niabot si Judas kauban sa matud pa around 1,000 ka mga people aron dakpon si Ginoong Hesus. Unya makita na dayon nimo nga si Pedro niining panahona wala siya naandam kay matud pa sa Juan 18 bersikulo 10 iya hamang gikuha ang iyahang espada unya giputol niya ang dalunggan sa usa ka sulugoon sa hari sa high priest. Naada ito'y ngalan, kablo mo unsay ngalan atong sulugoon? Si Malchus. Si Malchus, naputol intawon ang dalunggan ni Malchus. Apan salamat sa Ginoo iyang gikasab-an si Pedro kay mao lagi wala nahimong aware of the situation. Maunang niresulta og buluhaton nga dili haom sa kabubuton sa Dios. Apan ang Dios si Jesus nagbuhat og milagro unya naayo ang dalunggan ni Malchus. Pagkahuman ni adto gikuha si Jesus ang mga disipulo nagdagandagan na asa na nalagpot ang uban nga mga disipulo. Adunay duha nga gimension sa libro ni Juan nga murag nagpabilin. Si Pedro
Pag human nga gikuha si Ginoong Hesus, nidagan pod. Pero wala siya midagan nga kanang di na gyud mo balik. Mura lang siya midagan at a certain distance aron murag malayo bitaw siya or ma-detach siya nga usa siya ka disipulo ni Jesus. Pero nagpabilin gihapon siya og a certain distance aron mag-usyuso, maglantaw kung unsa man gyud may tabuan ni Jesus. Kay basin unya, mumilagro lang nig kalit, mudagan ko balik. Aron maingnan ko nga grabe gyud niya nga kung Jesus mao ni akong Jesus. Sumurag, ingon ana siguro ang una-una ni Pedro ni ining panahon na, pero ning detach siya kay hadlok man siya, nga patyon usab. Kay numdumon sa iyang giingon, kadtong panahon na nga niingon si Jesus, nga mamatay siya. Ingon siya nga, di na pwede Lord, mamatay sa ko una, aya ka mamatay. Over my dead body, Lord. Pero panahon nga niabot kining unsa ni sitwasyon na dagan si Pedro. Peter was at a distance, galantaw ug unsay mahitabo. He detached himself with the Lord Jesus Christ ug galantaw siya. Nisulod siya og apil didto sa balay ni Caiaphas. Unya nilingkod siya og apil ug matud pa sa Juan, murag naa may kilumki o suga nga murag nakita ang iyang nawong. And also in John chapter 18 verse 15, adunay usa pagayud kalain nga disipulo ginatawag og the other disciple nga wala ginganlan ni Juan. Many of them would think nga si Judas to mismo or basin og ubanto nga mga disciples, but tradition would say or most scholars would say nga it was John who was there during that time nga kauban or murag na salaag pod apil ni Pedro didto sa balay sa high priest. Nalamdagan ang naong ni Pedro, unya kini na dayon ang panghitabo. Sa Mateo 26:69, ug si Pedro naglingkod didto sa guwa dapit or matud pa dapit siya sa portahan, naglingkod siya didto, galantaw ug naniid kung unsay mahitabo kang Ginoong Hesus. Sa hawanan sa tugkaran, ug kaniya miduol ang usa ka babayeng sulugoon. It was a slave little girl. Gamay nga babae nga slave, which is most likely ang tigbantay sa portahan sa high priest nga si Caiaphas. Ug miingon, nakit-an man kay nahayagan man ihang nawong, uy, ikaw usab, kauban man ka ni Jesus nga Galileanhon. Mga igsoon, atong hinumduman, nga sa society sa Jerusalem or sa Jewish society, naana siya hierarchy kung kinsa ang mga opinyon nga dapat paminawon sa tawo. Number 1, gyud di ana, kay ang mga high priest, mga religious leaders, scribes, Pharisees, mauna sila ang mga tawo nga pag muistorya gani na sila, ug muhatag sila og opinyon. Tanang mga katawhan sa Israel, maminaw gyud na, all ears. Sunod siguro ni ana kay ang mga elders of Jerusalem, mga tao nga inila na nga maalamon gayud, all ears, maminaw gayud sila sa opinyon ni ining mga tawhana. Mga lalaki, importante kaayo na sa Jewish society ang voice of the men. Not really compared nimo sa women during this time. Dili gyud kaayo bugat ang mga opinyon sa mga babayi sa ilahang kultura during this time. Below that are the servants and the slaves especially. Dili gyud na paminawon or gamay ra kaayo ang bili sa opinyon ug mga istorya ni ining mga tawhana. Below siguro ni ana kay ang mga batan-on or mga bata. Ang problema pag gyud ani, gamayng bata, babayi, ulipon. Na kung sa hierarchy lugar, when it comes to opinion, dili gyud ni paminawon ning bataa. Ang problema karon kay tungod sa kahadlok, kataranta ug kabalaka ni Pedro. Nadala man siya or kanang nahadlok siya sa pulong ni ining bataa. Grabe no?
Kung ikaw naagyug ka sa kinabuhi nga puno sa pagkamakasasala or usa ka Kristohanon nga napandol ka ug unsay imuhang naagian ni ana nga dili haum sa pulong sa Ginoo, murag matarantar gyud ka ug naay mo confront sa imuha. Pwera na lang ug ang imuhang kasing-kasing tig-ag yun kaayo nga dili ka madutlan ug unsa may mga istorya. Si Pedro, babayi, ulipon, bata. Tarantar, nahadlok to a point sa verse 70. Sa atubangan nilang tanan, kinig gilimod niya nga nag-ingon si Pedro, ambot lang unsay imong pasabot. Ambot nimo. Unya, wala lang siya niingon og ambot nimo, nitindog siya sa iyang lingkuranan og nihinay-hinay og gawas padulong didto sa garden dapita sa mga sa pari, high priest. Natarantar ning limod kang Ginoong Hesus og midagan. Again, kini siya nga sitwasyon nga diin naabot si Pedro, naa ni siya'y gigikanan, kay ang gigikanan niini kadto kining dili niya matulon ug dili wala niya nasabtan gayud ang mga pagwali ni Ginoong Hesus sa iyahang kinabuhi. Nadungog niya, yes. Apan aduna siya gihapoy ihang kaugalingong panguna-una nga ingon ani dapat ang Mesiyas dili maka-eksperyensya og kulatahon sa iyahang kinabuhi. Tungod niya nakuratan si Pedro na makak. Pag-abot niya dito sa gawas sa hardin, naana po'y laing babaye, mao gihapon, a slave little girl. Nisulti kaniya paingon sa agianan og dihay laing babayeng sulugoon nga nakaalinggat kaniya ug kini siya miingon sa mga tawo nga nagtindog didto. Kining tawhana na nagpakig-uban kang Hesus nga Nazaretnon. So murag layo-layo na siya, naagyapoy nakakita niya. Unsa may tubag ni Pedro ug kini usab gilimod ni Pedro ubos sa panumpa nga nag-ingon, wala gayud ako nakaila ni anang tawhana. So, dili lang ordinaryo nga panglimod, karon kay naanay sure pa, no, promise. Cross my heart. Lagi ko kaila, more pa more. Ambot og naabay kana ano ba? More pa. Lagi ko kaila. Again, an opinion of somebody nga wala untay dakong katungod lugar ni ining panahona. But yet, Peter was so afraid. Grabe niya kahadlok nga niresulta sa pagpamakak. And you see the guilt here. You see the fear, nagsagol-sagol, dili na nako ni murag maglisod na ta og hulagway sa hunahuna ni Pedro ni ining panahona. Kay nakita naman niya ang iyahang master, ang iyahang Lord nga gisunod-sunod for 3 years, gikulata. Giluwa-luwaan, gikulata. Ako, nailhan ko, maoy sunod. Gilimod ni Pedro, ikaduha. In verse 73, taod-taod ang mga nanghinanaw, miduol og miingon kang Pedro, mga bystanders na kini. So daghan na ni sila, siguro sa pag-ingon sa bata nga, kaila ko ani niya, basin og na murag nabatian nila tungod sa grabe sa sitwasyon, niduol pud sila, ug niingon sila niini, sa tinuoray, ikaw usab, kauban gayud nila. No? Kay ang imong sinultihan, nagpapaila niini. Murag grabe gyud pud di ay ang influence ni Jesus kay Pedro. Nga bisan sa klase sa sinultian, murag ilahamang makita nga, uy, disipulo, ganing usa ni siya sa sumusunod ni Ginoong Hesus. Ikatulo mga igsuon, mao ni ikatulo nga pagkonfrontar kang Pedro kung kinsa gayud siya. Unsay gibuhat ni Pedro sa 74 ug siya misugod siya ug pamalikas, grabe. Namalikas na si Pedro ug sa pagpanumpa nga nag-ingon, wala lagi ako makaila ni anang tawhana kauban sa pamalikas. So you see a differing degree of lying. Primero,
nakuratan si Pedro, niingon lang siya nga, dili, wala ko kailana, unya nilakaw. Ikaduha nga pagsukmat niya sa mga tao kaniya, kauban na sa panumpa, promise, wala lagi ko kailana niya. Ikatulo, usahi biya og kanang maabot pud tas ingon ani nga confrontation, naapod biyay mga inistoryahan sa una nato nga manggawas gayod, mga pamalikas nga naapay apelyido matud pa nila, pamalikas og panumpa. Wa lagi. Lisod po og akong isulti, no? A differing degree of lying, pagpamakak, dili lagi tungod sa kahadlok, tungod sa kabalaka, gasagol-sagol nga emosyon, gagikan kini. Kay wala naminaw si Pedro ug ang mga disipulo sa mga gipanulti ni Ginoong Hesus, sa mga gisulti ni giwali ni Ginoong Hesus kaniya. Ningon ang bersikulo, mitugtugaok ang manok. Mitingog ang manok, mitugtugaok ang manok. Gwapo kayo ang gisulti sa Lucas 22 niining panahona. Nga bisan didtong dapita si Jesus sa balay sa Pangulong Pari, nasukmagan, giluwaan, ug unsa pang pagbiay-biay nga nahitabo kang Ginoong Hesus. Milingi si Jesus sa pagtuktugaok sa manok. Ug bisan tuwa si Pedro sa gawas sa ilahang panimalay, iyahang gilantaw si Pedro sa iyahang mata. And si Pedro pod sa pagkadungog sa tuktugaok, ambot og ngano pod ni timing pod siya nga milantaw kang Ginoong Hesus. Ug gabunog-bunog ang naong ni Jesus didtong dapita. Ginilantaw si Pedro ug nakahinumdum si Pedro. Unsay nahinumduman ni Pedro? Si Pedro nahinumdum sa giingon ni Jesus nga sa dili pa mo tuktugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo. You see the amazing self-control and power of the Lord Jesus Christ. Nga bisan luyo sa pagpangulata, sa pagpasangil, sa paglutos kaniya, he thought of Peter. That's how amazing our Lord Jesus Christ is. And that's how He is in control during this time. That's how powerful the Son of Man, the Son of God, but yet at the same time, that's how concerned He is to the one that He has called, si Peter. Nga bisan sa kasakit sa iyang lawas, nilantaw si Jesus sa iya with a distance. And it caused Peter to remember nga sa dili pa matugtugaok ang manok. That's in verse 35 of Matthew 26. Igalimod mo ako sa ikatulo. You know, my brothers and sisters, for me, samtang ako nagbasa niini, I'm just so amazed kung unsa gayud kamaayo ang ato ang Dios. Nag-ingon ang Lucas 22:32, apan nangamuyo ako alang kanimo, si Pedro. This is during the Last Supper. Nagkaon sila. Giingnan niya si Pedro, giingnan ni Jesus, nga dili ka makabsan sa imong pagsalig. Nagampo ako, Pedro, nga dili ka makabsan sa imong pagsalig ug sa mahibalik na ikaw kanako liguna ang imong mga igsoon. I believe nga dili lang to siya automatic nga nigawas nga memory kay Peter. But it is because that Peter was chosen by the Lord Jesus Christ ug nagaampo ang Dios si Jesus sa iyahang mga pinili, ilabi na gayud si Pedro. Maunang at that time and at that point, kini ang paggiya nga nigawas sa huna-una ni Pedro. The very words of the Lord Jesus Christ.
And when we think nga murag random lang kini, no, murag na timing na jackpatan lang nga mao kini ang migawas sa hunahuna ni Pedro, ang pulong sa Dios dili gyud na siya tinuod kay nag-ingon nga ang panultihon kana nga panghuna-una dili na tinuod kay gaingon ang pulong sa Dios nga ang pagpapalad or kini bitawng the lot pag-dice nato, no, gihulog diha sa sabakan, no, apan ang tibuok nga pagpahinabo, everything nga nagakahitabo, ang Dios mo'y nagtultol ni anang tanan. So it was not a random thought, but it's Jesus Christ who guided the thoughts of Peter during that time, that he would think of Jesus' words, ang mga pulong sa Dios. Nag-ingon usab ang Pilipos 1:6, nagpamatuod kini ilabi na sa kadtong mga pinili gayod sa Dios. Niingon si Pablo, ug ang Dios masaligan ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo, magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Hesukristo. Kung kinsa man ang nagsugod nga pagbuhat og maayong butang sa imuhang kinabuhi, labi na kung sa ang Dios maoy nagsugod anang maayong butang nga gibuhat sa imong kinabuhi, kinsay mo tapos? Dili ikaw, mga igsuon. Ang paglahutay, kinsay mo buhat ni ana? Dili ikaw, igsuon. Dili ako, igsuon. Ang muhatag nato gahom nga mulahutay, ang Dios. Aron sa panahon nga mubalik si Ginoong Hesukristo, makita kita nga hingpit sa iyang atubangan ug iya kanang binuhatan walay atuan ni ana. Dayigon ang Dios, mga igsuon. Pasalamatan ang Dios. Luyo sa pagpamakak ni Pedro, sa pagpanghimakak ug luyo sa paglimod ni Pedro kang Ginoong Hesus. Ang grasya sa Dios naagyapon kaniya nga siya nakahinumdum sa pulong sa Dios. Kabalo ko nga daghan sa atua nagaagipod og lain-lain nga mga pagsulay ni ining kalibutan. Mga igsuon, kung ikaw pinili sa Dios, kini nga kamatuoran maghatag kanimo og courage nga dili ka mahadlok, dili ka mabalaka sa unsa may umaabot nga pagsulay. Kay dili man imuhang kusog maoy muhatag kanimo og kalahutayan, kundili ang grasya sa Dios. That's why I told you nga ang biyahe sa Christ-likeness, pagkahulagway ni Ginoong Hesus, kay usa siya ka biyahe nga makahibalo, awareness of who God is. Awareness og kinsa kita, unsa ato ang weakness, and the awareness of the things around us nga mo pakgang sa ato ang pagtuo, nga mo lutos kanato ug kanang tanan mga igsuon, nabutang kana siya sa pulong sa Dios. Our journey towards Christ-likeness, it's a journey of awareness of the Word of God. Kay unsa may nahitabo kay Pedro? Kung wala ang pulong sa Ginoo nga gisulti ni Jesus kang Pedro, wala ni. Asa pudyuton si Pedro niining panahona. Because many times, si Peter and Judas are often compared, dili ba? Nga kung si Judas gilimod si Kristo for 30 kaning silver nga coins, si Pedro dili man kasalang katulo. Ug moingon pod sila nga si Judas sukad pa sa una, naa namang gyud nay dautan nga kasing-kasing si Judas kay kawatan man na siya. Si Pedro giingnan biya og Satanas ni Ginoong Hesus kay gapataka lang og istorya. Ambot ngano pod nga si Pedro ug naay isulti si Hesus murag mag-una-una og sultig mga butang bitaw nga
Usahay sakto, usahay dili. And I was thinking as I was recalling all of this, ang akong huna-una kay mubalik yun dito ba nga, kinsa may sa tuon ni mo Lord, kinsa may sa wala. Maunang arisgado kayo si Pedro nga, muyaw-yaw dayon, mo istorya dayon, putlon dayon ang dalunggan adto ni Malcos. Kay naaman siya siguro'y kahangawa nga, or kanang kagustuhan nga, dito siya sa tuong kamot ni Ginoong Hesus. A place of power and authority. But the difference is, with Judas and Peter, is that Jesus prayed for Peter. Ang pag-ampo sa Dios sa iyang mga pinili, maoy muhatag og kalahutayan, luyuman sa pagsulay o paglutos ni ining kalibutana, mga igsuon. I want us to listen to this. Ang imong tubag sa nagkalaing-laing pagsulay or paglutos ni ining kinabuhia, kay nagpaila og duha ka butang. Una, nagpaila kini sa pagkatinuod sa imong kaluwasan. Kung naa ka sa sitwasyon nga pariho kang Pedro or sa kadtong mga ethical situations nga ako ang gisulti ganina, I know that many of us have done wrong things in the past. Dili lang kamo, ako, kitang tanan. Maunang daghan kanato na sa sitwasyon nga murag natrap na kita, nga dapat kita mubuhat og desisyon nga magpaila kung tinuod ang atong kaluwasan. If we continue to choose the easy way out, kini, kay murag mao man ni ang dapat buhaton God, daghan namang nakaagi aning problema ha, mao man ni ilang gibuhat. Then I tell you my friends, mao kana ang magpaila sa imuhang kaluwasan kung tinuod ba or dili. Kay nga naman, asa man day imong pagsalig? Sa panahon nga mubuhat kag butang nga pariho sa kalibutan. Unya moingon ka nga naa kay pagtuo kang Ginoong Hesus, nga sa panahon nga kritikal kaayo, imuha mang kaugalingong pagsalig or pagkaalam mao'y imuhang gisaligan. Bakak di ay ito nga miingon ka nga misalig ka kang Ginoong Hesus. Ikaduha, sa nagkalain-laing pagsulay ni ining kinabuhi, nagpaila ka na sa sitwasyon sa imong kahamtong. Labi na og imuhag yung pilion ang dalan sa Dios. Ang kabubuton sa Dios, bahala na og unsay mahitabo sa ako. Dili bitaw ako mo'y mulahutay or maghatag og gahom nga mulahutay ko ni ining kalibutana. Ang Dios bitaw mo'y maghatag nako gahom. Pilion nako kung unsa ang gisulti sa Dios sa iyang pulong. No matter what, it tells of your maturity in the Lord. Na may usahay no nga makonfront ganita sa ato ang sala. Dugay ka ita maghinulsol. Because it tells us of your maturity. The faster you are or the quicker you are to repent from your sins, it tells also of the kind of maturity that you have. Napoy sa ato nga dugay gyud kayo mag-wrestling pa kung mga iba kong pasaylo, dili. Mga iba kong pasaylo, dili. Again, it tells of your maturity kung unsa ka hamtong or dili pagayod hamtong. For Peter, unsay nahitabo? Sa pagkahinumdom niya sa pulong sa Dios, siya miguwa ug mihilak sa hilabihang kasakit. It was a very deep sorrow. Grabe kaguol. Mahinumduman niya ang tanan niyang mga pulong nga wa radi ay toy kabugaton sa atubangan pagyud ni Jesus. He cried. Ang pulong ni Jesus nakakos kaniya nga miguwa siya ug naghilak adunay hilabihang kasakit. And this will eventually lead
to his full repentance 40 days later. Nga katong gipangutanan na siya ni Ginoong Hesus, Pedro, imo ba kong gihigugma? Katulupod, di ba? Imo ba gayud kong gihigugma, Pedro? That was his full repentance during that time. Again, ang kana bitawng sorrow, dili pa na siya mao. Kanang naay mo duol sa imong atubangan nga, grabe, gilak-gilak, pasayloag yun ko. Dili pa na siya. Kay naa may duha ka klase nga sorrow. Nag-ingon ang 2 Corinthians 7:9, ug karon ako malipayon dili tungod kay kamo na nagguol or in deep sorrow, kundili tungod kay kamo na nagguol uban sa kaguol nga adunay paghinulsol. Mao kana ang godly sorrow. It will bring you to a point of repentance. Kung godly sorrow kana siya igsuon. Ug kay kamo mibati man sa Dios nun nga kasubo, busa wala di ay kamo kapildihi tungod kanamo. Ug niingon sa bersikulo 10, kay ang Dios nun nga kasubo musangpot gayud kana sa paghinulsol nga makaagak kanato sa kaluwasan ug dili magahambin sa pagbasol. Apan ang kasubo nga kalibutanon musangpot sa kamatayon. Kay nganuman muhilak na sila sa atubangan nimo, pero inigtalikod nimo, buhaton pa man gihapon na niya balik. That's the worldly sorrow. But for Peter during this time, it is the beginning of his journey towards repentance, ang iyang deep sorrow. Why? Because Jesus prayed for him. So that his faith will not fail him. Ug kini nga sorrow nag-confirm sa kaluwasan ni Pedro niining panahon. Itong hinumduman mga igsuon nga ang pulong sa Dios adunay gahom sa pagsukmat sa mga bakak sa atong kinabuhi. Aron dadon kita sa Dios nung kasubo. Kung ang imuhang sitwasyon karon mga igsuon, naga-eksperyensya ka og lain-laing mga pagsulay, pagtintal man, or bisan man og kanang pagbiay-biay sa mga tawo sa atuang palibot. God's word has the power to bring you and to kanang mulahutay ka sa imuhang kinabuhi. To bring you towards maturity. Apan kung kana nga pagsulay sa imong kinabuhi, gagikan kana tungod kay naa kay gibuhat nga sala kaniadto. Mga igsuon, kung ikaw pinili sa Dios, makahinumdum ka kang Ginoong Hesus. Makahinumdum ka sa pulong ni Ginoong Hesus ug ikaw mulahutay. Pinaagi sa iyang gahom. Kaghapon mga igsuon, niadto mi sa Village of Hope. Kauban sa praise and worship nga core leaders, nagtabang mi sa ilaha usab nga praise and worship team sa pag-train sa ilahang praise and worship team. And at the same time, maupod kadto ang amuang hands nga application of the many things nga amuang gina-go through pod sa praise and worship team. And as we were there, naay mga 16 ka mga batanon nga miyembro usab sa praise and worship team nga naminaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa ato ang mga kaigsuonan sa praise and worship team. And usa sa mga bata ni adto kay kana bitawng pareho kang Pedro nga sa sinultian pa lang mailhan gyud nimo nga murag bugoy-bugoy gyud ning bata. Nangutana ko sa pagwali nga niyon ko nga kabalo pa mo nga kitang tanan makasasala. Kabalo kinsa ba ninyo ang nakakuha na og kwarta gikan sa bulsa sa ilang inahan? Siya gyud una misulti nga ahumanan ako. Nakakuha na daw siya og kanang butong didto tupad nga iyang gibaligya, no, iyang gikatkat ang butong kay iyang gibaligya, no, sa silingan nila. So sinultian pa lang makita nimo og grabe ang pagkabugoy-bugoy adtong batanuna. But yet as I look at him, ug usapod sa amo ang kauban nga naghatag og testimony, was looking at him,
Makita na mo ang amuang kaugalingon pod sa iyaha kaniadtong panahona. What's amazing is after the training, siya ang una miduol ug niingon siya, "Moserbisyo gyud ko sa Ginoo. Kuya, ate, serbisyo gyud ko sa Ginoo." Siya nga, iyon pa gani nga, pwede sa GCAP ko mo serbisyo sa Ginoo. Ayaw pod, kay nabiya kay imuhang simbahan. Mo serbisyo gyud siya sa Ginoo daw. And I see myself in his life. Kay makasasala man gyud ta sa una, mga igsuon, daghan kay tag mga desisyon ni adtong sa una nga hangtod karon naga-suffer gihapon ta ana nga mga decisions that we made. But yet we must remember that God's word has the power to confront us, and it will change us nga dadun ta sa Dios nung kasubo hangtod sa kinabuhing walay katapusan, sa kinabuhing puno. Ang Dios pasalamatan gayud sa iyang dako nga grasya sa ato ang kinabuhi. Atong iduko atong ulo. Salamat o Dios kay ikaw ang amuang Dios nga puno sa grasya ug puno sa kaluoy. Nga luyuman o Dios sa amuang pagkamakasasala ang imuhang grasya dagaya ug nagadala kanamo sa karon nga sitwasyon nga diin kami makasimba gihapon kanimo. Sa dalan nga nagalatas kami o Dios diha sa hulagway, padulong sa hulagway ni Ginoong Hesus. Giyahi kami o Dios kay daghang pang mga butang niining kalibutan nga daw murag mo dala kanamo sa kalaglagan. Apan kami nagasalig sa grasya ni Ginoong Hesus nga dili kami malaglag, musalig lamang kami kanimo. Kay ikaw man ang mutapos sa unsa ang imuhang gusugdan nga maayo sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus kami nag-aampo. Amen.